Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kahit lang, stress buwan mo sa awa. All night lang. Kahit na, pabot langit ang labada. All night lang. Kaan ang may kasama, Tanduay Light. Drink responsibly. Sa pag-aalaga ng iba, huwag kalimutan ang sarili. Para sure, mug Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Busy sa maghapon? Alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Sa katapusan sa atong paglantugi sa mga pagturunan o module na mo'y unod sa RCEF Mechanization Program at ang iyang pagtapos sa pagtuon sa atong mga kaeskwela kay hatuol na ang graduation. Giagat ko sa bagtanang kaeskwela natong FCA na tubagun ng gilahing post-test ugang atong evaluation form nga makita sa Facebook page nga Radyo Eskwela PH. Ang mga mutubag sa post-test ug sa atong evaluation form mao'y mamahimong rehistradong makatapos ng mga FCAs ug makadawat sa certificate. Ito ang DXD sa Dimolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga atong mabasa sa San Mateo Kapitulo 23, Versikulo 9. Ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Sa ngalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan ang usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa technical side si kasamang Radio Man Tax Ilumba, kasamang Radio Man Danny Luod. Og usab pasiuna nato nga pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon ng atong station manager si kasamang Radio Man Edgar Dagumo ubana sa iya diyon nga tibuok yun stop dinhi sa RMN di Polog. Okay, dili nato kalimdan sa gihapon ang atong pagyukbo, pagtahot sa atong spiritual father o amahan nato no sa atong diocese, no, Diocese of Tipolog, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese. Kaysa mapananglit sa atong yung Diocesan Spiritual Director, Bible Director, Reverend Father Ramil Kurung, Reverend Father Ruin Rui Salvo, ang atong vicar diha po no sa cathedral, ug ang atong teacher no Father Reverend Reverend Father Unilo Dagpin Jr., ang atong kanabang YouTuber no nga pari nga matulun-anon kayo ang iyang mga reflection no sa YouTube. Okay, ug sa ubang mga kaparian nga di nato mahinganlan no agis kadaghan o nasakop man sa Diocese of Tipolog o wala no. Okay, so atong pagyukbo, pagtahod kinila og kaninyo nga mga nagmonitor sa live stream, sa radio,
Okay. Atong paghiukbo kininyo, no? Pagtahod. Okay? Happy Father's Day. Okay. Malipayong pagsaulog sa adlaw sa mga amahan. Og sangit adlaw man sa mga amahan karon. Ato sang i postpone na pod, no? I-oktaba na pod ang pagpadayon natong tema nga wa para to gihuman. Ato sang labason kining tema mahitungod sa pagtawag og amahan nato, no? Sa atong mga kaparian. Kay kini kung dili ni masabtan, mahimo puning usa sa mga hinungdan ngano nga atong gibiyaan ang tinuhuan nga Katoliko. Ako ni adto sa dihang hapit kumubiya sa pagtuong Katoliko, usa ni sa mga hinungdan. Kay naa may bersikulo sa Biblia, no, nga tinuod nga nag-ingon yun ang Ginoong Hesukristo nga ayaw kamu pagtawag og amahan dinhi sa yuta kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Mauni ang bersikulo sa Biblia. Usa sa mga bersikulo sa Biblia ang ibato sa atong mga igsuong nahimulag kung separated brothers and sisters, no, nga mga Katoliko ni adto apan karon dili na sila Katoliko, no? Usa ni sa mga bersikulo sa Biblia nga ilang gigamit nganong ilang sawayon o nganong ilang gibiyaan ang tinuoang Katoliko. Kaya nga naman kung gisupak ng gipahayag o gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga dili magtawag og amahan diri bisan kinsa diri sa yuta kay usara may amahan sa langit, no? Ang Diyos sa langit. Nga naman kung gisupak na sa Katoliko pinagi sa pagtawag og amahan spiritual fathers sa mga kaparian sa atong Santo Papa, no? Kanang pagtawag na itong Santo Papa o sa in English pa Holy Father, no? Gitawag na ito na sa Santo Papa. Kaya muingon pa yun sila nga kung buot na hunaon ang Santo Papa o Holy Father, usa ramang yun ang Diyos sa langit, no? Holy Father, no? Balaan nga amahan, no? Balaan nga amahan sa langit, siya ra ang amahan. Nga nung mutawag man tag-amahan sa usalang katao diri sa yuta, no? Blasphemia ka na. Di ba? Dayon, muingon ta nga, kung mauna, kung gibawal yun na, kung ingon na naon pagsabot, nga nung mapun nga, bisan dili mga Katoliko, tawagon mapun nilang amahan ng ilang mga amahans pamilya. So, siguro, na-appeal po sila. Oh, ang mga nibiya sa Katoliko, kay usana sa gihimong rason, makapangutana po ta, kung ingon na naon pagsabot, nga gidilig yun ang paggamit sa titulo sa Dios kanang amahan o father dili na pwede gamiton sa tao diri sa yuta ngano mang tawgo na tug father ng amahan sa pamilya, di ba? Na may mga dili Katoliko nga nagtawag pud og amahan sa ilang tagsa-tagsa ka amahan diha sa pamilya, na sayo pud ay sila ana, di ba? Oh, dayon dili lang kay kana, no? Pero sa dili pud ay tuod, nahinumdum ko ang response ana niadtong usa ka dili Katoliko nga nahinabi nako og dili lang kay kadto mga pipila na pod ka dili Katoliko ang nag-response pod ana, no, nagtubag ana nga ako pong ipahibalo diri, no, sa atong paghiskot ani nga topiko. Nga ningon sila nga kanang gipasabot gud ni Kristo nga gidili ang pagtawag og amahan diri sa yuta, dili kuno nang amahan sa unod. Oh, ang ipasabot ni Jesus Christ diha kanang pagka-spiritual father. Oh, kanabang leader o magsasangyaw diha sa pagtuo. Oh. Spiritual father, di ba kana atong pare spiritual father man na. But mo kuno nay but ipasabot sa Ginoo nga dili ipatawag og father kanang spiritual father o pastor. O, muna'y kasagarang tubag sa mga dili Katoliko o mga separated brothers and sisters. Muingon sila nga, ang ipasabot ko na sa Ginoo nga gidili ang pagtawag o father diri sa yuta, kanang mga pastor o kanang mga leader ba sa relihiyon, dili na pwede ko no tawag o no father.
kay mo na gipasabot sa Ginoo nga dili tawo dili magtawag og amahan diri sa yuta. Dili kuno buot ipasabot sa Ginoo nga kanang amahan sa unod. Pwede ra kuno kanang amahan sa unod. Now, unsa man boy atong response isip mga Katoliko ana? Now, dili nato mabasa sa Biblia nga mao na gipasabot sa Ginoo. Specifically nga kanang mga pastor o kanang mga leader sa pagtuo nga dili na ipatawag og Father. Kaya nga naman, sa 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 15, no? 1 Corinto 4 versikulo 15. Si Pablo, no? Sumala po sa Roma 15:16. Si Pablo niingon siya nga pare siya. O pare. O. Unya, kung dili pwede tawagon og Father ang ministro o pastor, ngano man nga niingon man si San Pablo nga nahimo akong amahan ninyo sa maayong balita. Oh. Father sa Word of God. Oh, nahimo akong amahan ninyo sa maayong balita. Oh. Si Pablo nagpaila nga siya amahan. Nga dili man siya masabot na to nga amahan sa unod. Kay si San Pablo kung basahon na ito ang Biblia, single biya, celibate biya. Wala biya magminyo si San Pablo. Oh. So, dili, ang iyang pag-ingon nga amahan siya, dili, buot ipasabot nga amahan siya sa unod. Okay, nasi asawa din ng anak siya. Ang iyang gipasabot nga amahan siya sa maayong balita, buot pasabot magsasangyaw sa maayong balita. Oh. So, kung dili na pwede, nga naman si San Pablo, nagpailang nga siya amahan. Unya, si San Juan po diya sa pananglito, daghang versikulo mabasa na ito. Pero, bisag ka na lang, 1 Juan kapitulo 2, versikulo 18. No? 1 Juan kapitulo 2, versikulo 18 hangtod sa 19. Bisag ka na lang 18. Niingon si San Juan nga, iyang gitawag ang mga magtutuo o mga anak. No? Sa dili pa malahos na ugbasa ng versikulo, kanang unang mga pulong nga gisgutan niya sa 1 Juan kapitulo 2 versikulo 18 ang iyang gi-address o gitawag sa mga magtutuo mga anak. Wala siya moingon nga brothers and sisters, no. Pwede po siya moingon ana, no, para sa nang usa ka pare or ako ba mamulong dayon sa dili pa ko mamulong mosulti sa akong mensahe mo mga tahuran sa ako moingon ko brothers and sisters. Pero ang introduction sa mga pulong nga gipadayag ni San Juan sa iyang pagtawag sa mga magtutuo dili biya brothers and sisters. Kung bawal pa ka ng titulo nga amahan nga gamiton sa usa ka pastor o ministro sa Dios, nganong niingon si San Juan mga anak? Basahan ninyo mga igsoon, no? Ubay-ubay na nga bersikulo pero bisag kana lang 1 Juan kapitulo 2 versikulo 18 sa diyang nag-ingon siya. Iyang gitawag ang mga magtutuo, kauban niya mga magtutuo. Giingnan niya, mga anak! Oh, so may but pasabot niya, kung sa iyang pag-ingon nga mga anak, sa ato pa nagpakaamahan siya. So pwede ilhon nga amahan o Father ang usa ka mensahero sa Diyos. Kasi San Juan, mensahero man sa Diyos. So muna nga, kung ang mga Katoliko magtawag o Father sa mga mensahero sa Diyos, sama sa pare. Oh. Suwa masayop ang Katoliko. Kinaaman po'y bersikulo sa Biblia nga mutugan. Nga ang mga mensahero sa Diyos, ilhon nga amahan. Si San Juan, si Pablo, 1 Corinto 4:15, o di lang kay kana pagkanagan. Di lang ko kami mures. Oh. Mauna mga igsoon. So, kanang reaksyon sa mga dili Katoliko, mga igsuon na itong nahimulag nga ang ipasabot lang kuno sa Ginoo nga dili ipatawag o kabahan kanarang mga ministro o mga mensahero sa pulong sa Diyos, dili na, no? Dili na siya mao. Dili na siya correct kung mauna ang ipasabot sa Ginoo. Kaya nga naman nga si San Pablo nag-ingon nga amahan siya sa maing balita nga mensahero man siya sa pulong sa Diyos, di ba? Oh, dili man ipasabot niya nga amahan siya sa punod. Unya, wa po'y mabasa sa Biblia anang interpretasyon nga
Muingon ta nga ang gipasabot sa Ginoo kana lang. Nga dili pwede tawgon katituluhan og amahan ang mga mensahero sa Dios sama sa pari. Dili man kana ang giingon sa Ginoo. So kung parihaso na to og sabot sa mga pagsabot nga dili katoliko, mahulog nga wa gali naka sunod gyud anang kung litrahon ba gyud pagsabot ng giingon sa Ginoo, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Pero wa man siguro yung nakatuman ana. Kay bisan gani kanang atong presidente, pwede man nato tawagon og amahan sa atong nasod. Basta leader, di ba? Tawagon mo yun atong amahan. Kanang amahan o leader sa organisasyon sama sa mayor, gobernador. Ang gobernador pwede nato tawagon og father sa probinsya, amahan sa probinsya. Ang mayor pwede nato tawagon og amahan sa syudad. Di ba? Basta leader, di ba? Basta leader gani, ang variant word ana father. Kasabot taon siya variant. Ang laing pulong wa. Nay bersikulo ana nga mo justify no dugang ana sa Isaiah no Isaias. No. Isaias kapitulo 22 bersikulo 21 hangtod sa 22. Di ba gahisgot nang bersikulo ha og tao nga gihulip sa katungdanan ni Shebna. No? Nga usa ka tinugyanan sa Yahweh sa gingherya ni David. Di ba? Oh, leader siya. Gihimo siyang right hand sa hari. Oh. Eh, giingnan siya nga, kwaon ko no ang Yahweh no, dito ni Eliakim o ni Shebna o itugyan na, ihatag na ngadto ni Eliakim. Kaya giditron man, gipakanaog man sa katungdanan si Shebna, kaya wicked man siya nga leader. So gihukasan siya sa iyang pagkapangulo. Dayon ang gihulip niya, no? Giilisan siya ni Eliakim. Unya ang pulong nga gigamit dito, amahan. Tawgon ko no og amahan ang tinugyanan sa Yahweh. Di ba? Tinugyanan sa Yahweh, tawgon ko no og amahan. Leader. So ang leader tawgon og amahan. Ang pari, leader man na sa atong parokya. So, amahan. Di ba? Oh. Na sa ato pa, kung pwede na di ay ng pagtawag o amahan sa tao diri sa yuta, isip titulo. Unsa man di ay ang ipasabot sa Ginoo sa iyang pag-ingon sa Mateo 23:9 nga, ayaw ka mo pagtawag o amahan diri sa yuta. Dili na ingunan naon pagsabot mga igsuon. Pinasumbingay ang pagsabot anak. Kay kinigong magtuon tag Biblia. Dili sa tanang higayon literal sense. Oh. Naay ka nang gitawag og hyperbole, hyperbole. Naay ka nang sinic doce. Oh. Naay ka nang gitawag og sa pana sa figure of speech. Naay ka nang pinasumbingay. Oh, mora na. Ang gipasabot sa Ginoo o diha, pinasumbingay ang gipasabot niya diha, na siya gipasabtan diha, nga mga tao nga dili angay tituluhan o kanang taas. Kay kanagong Father, titulo man na sa Diyos, so titulo na nga taas. Pero dili lang kay kanang Father gani, bisag kanang titulo nga teacher o guru. Giapil na sa Ginoo o diha paglitok, diba naingon siya? Sa Mateo 23:9 niingon siya, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Sa bersikulo 8 niingon siya nga, ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta. Ayaw mo pagtawag og rabay o teacher, di ba? Ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usara inyong teacher but pasabot si Jesus Christ. So kung parihaso na tug sabot sa mga dili katoliko pag ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. So ang gipasabot sa Ginoo dili literal nga dili ta pwede mo tawag og amahan sa pare o bisan kinsang tao, kung mao na gipasabot sa Ginoo, dili lang pud ka ng amahan asta po ng titulo nga teacher o magtutudlo, dili na pwede itawag pud sa tao diri sa yuta. Kay duha man na. Ano pa ito ilain? Pero kana bisag kana lang teacher no atong i-paradel sa amahan. Oh. Sa ato pa ang giingon ni Kristo diha,
ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ayaw pud mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usa ra inyong teacher si Jesus Christ. So kung pareho natug sabot sa mga dili katoliko, mulutaw nga wa gyud nakasunod nato. Kay ngano magtawgo nato nagtik kanang leader sa eskwelahan, kanang teacher? Tawgo man natug teacher. Di ba? Magtutudlo pagkadaghang teacher kato si kasamang Radyo Man Alma, teacher man to. Oh, sayo po din na kung inyo na naon pagsabot. Now, unsa may katuliko nga interpretasyon nga dili ingon pagunsa, no? Maugay tinuod nga interpretasyon anong pag-ingon sa Ginoo nga ayaw mo pagtawag o nga mahandri sa yuta. Sabto na pinasumbingay. Kung basahon ko na to sa sugod yun sa versikulo 1, kanang Matthew 23, kanang gitawag o understanding the scripture in context, no? Sugdon yun sa Matthew 23, versikulo 1, hangtod bisag taman lang versikulo 11, makuha na nato ang context. Ang context anang Matthew 23, gikan sa 1 hangtod sa 11, sa unang mga versikulo, nag-ingon ang Ginoo diha, naghisgot siya mga pariseo, mga magtutudlo sa balaod, pero mapahitas-on. Pero bisan pag mapahitas-on sila, tungod kay teacher sila, o magtutudlo sila, or leader sila, niingon si Jesus Christ nga, tahura ninyo ang ilang butpasabot gitudlo sa to pa, religion. Tahura, butpasabot, tuhuin ninyo ang religion nga ilang gitudlo. Pero ayaw lang sunda ang ilang gibuhat, kay wala sila magtuman o magsunod sa ilang gitudlo. Nya gipasabot magiriya kay mapahitas kun sila, dili gani sila maantigong mutabang sa mga taong nagkuhat, puros lang sila dikta, di kabaw mutabang mga mapahitas kun nga mga tao. Si Jesus Christ nagtumbok anang mga mapahitas kun nga mga magtutudlo sa balaod. Oh, nya sa bersikulo 11 nag-ingon siya, no, sa Matthew 23 bersikulo 11 nag-ingon siya, ang magpaubos ipataas ug ang magpataas ipaubos. So contextually, kung sabto ng tibuok mga bersikulo gikan sa Matthew 23 bersikulo 1 hangtod sa 9, ang gipasabot sa Ginoo diha, ang mga mapahitas-on dili angayan tawgon anang titulo nga taas sama sa teacher og father. Kay nag-ingon man siya, ang magpataas ipaubos. Ato pa, dili angayan anang titulo nga taas kay ipaubos man. Pero ang magpaubos kuno ipataas sa ato pa, ang ayan anang titulo nga taas sama sa father o teacher. Sa ato pa, sa laktod nga pagkaistorya, sama ra nga niingon si Kristo, kamo kay nagpataas man mo, mapahitas on man mo, dili mo ang ayan anang titulo sa akong amahan nga amahan. Di mo ang ayan ana. Kamo kay nagpataas man mo, dili pud mo ang ayan tawgon og teacher. Pero, kung magpaubos mo, tumanom lang ninyo ang inyong pagkakamo, pagkasulugoon ninyo, kaya kanang mga pare na ito, sulugoon mo na ito, di ba? Suguoon na ito magmisa, suguoon na ito magbunyag sa itong mga anak, di ba? Oh, taghang isuguoon na ito sa pare, suguoon pa yun na ito magkasal, di ba? Kung magpakasulugoon yun ang mga pare, o bisan kinsa, bisan pagka ng mayor o gobernador, kung magtuman sa iyang katungdanan, magpaubos kay servant lagi, servant. Kung magpaubos, ipataas. Muman, nag-iingon sa Ginoo, Matthew 23:11, ang magpaubos, ipataas. Ato pa, pwede katituluhan o titulo sa Diyos sama sa father o teacher. Titulo ni Jesus Christ. Muna nga, ang mga teacher na to sa DepEd, gitawag na itong teacher, kaya sulugoon mo na sa DepEd. Di ba? Oh. Atong pari, tawagun na itong father, tungod kaya sulugoon sila sa Diyos. Kuan sila, figure sila sa Diyos. Ang pagka-father sa mga pari, figure lang, dili principal. No? Sa kanang sa pamilya, ako kay minyo naman ko, na naman ko'y anak, father po ko. Nga nung gamitin man ako ng titulo sa Diyos, kung dili, pwede. Di ba? O, dili lang kay ako, bisang kamutan ng naminaw diya, kung minyo na mo. Ay, kung ina, ang inyong mga anak, tawagun na mo, kuan, brother. Di ba? Tawagun yun mong father. Nganong tawagun mong father? No? Tungod kay ang leader niya sa pamilya nag-represent sa Diyos. Nga unta,
kanang amahan, leader sa pamilya, dili magbinuang. Dili magbuhat og daotan, kinahanglan example kay kanang iyang katungdanan, isip leader sa pamilya, naghulagway na siya sa Diyos. Nagrepresentar na sa Diyos kay leader God. Diba ang Diyos, labang leader man. Kana pong leader sa pamilya o any organization o bisan sa nasod, diba? Kanang presidente, dapat buutan. Kay naglarawan ng iyang katungdanan sa larawan, o naglarawan sa katungdanan sa Diyos. Maubitaw sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1, si Moises, sa dihang gihimo siyang leader sa mga Israelita sa iyang panahon, no? Sa panahon ni Moses, diba, gihimo man itong leader si Moises. Siya may gihimong spokesman sa Diyos. Sa Exodo 7:1, giingnan siya sa Diyos, Moises, himoon ko ikaw ingon nga Diyos sa atubangan ni Paraon. No? Dili man Diyos sa kahimtang si Moises, pero nga nung giingnan siya sa Diyos, Moises, himoon ko ikaw ingon nga Diyos sa atubangan ni Paraon. O na yung versikulo po nga gigamit na to to justify. Nga nun na yung mga word po, pagtahod sa katungdanan sa itong mga pare o Santo Papa, pananglit. Nga na yung mga librong katoliko mo, ingon nga ang Santo Papa, Diyos tiri sa yuta. Tinood na sa pagpasabot nga kanang gitawag og figure, dili kahimtang. Kaya ang Santo Papa, sama sa pagsabot sa uban, munang mingon sila nga, ang Santo Papa, gitawag ninyo Diyos diri sa yuta, sa tupa, Diyos na punayin ninyo ng Santo Papa, dili ingon na naon pagsabot. No? Misrepresentation na sa unsa gitudlo sa Katoliko. Kung Diyos man ang Santo Papa diri sa yuta, dili na sa kahimtang. Kaya kung sa kahimtang pa, sa tupa, ang Papa dili mamatay. Dili mag-ampo og Diyos sa langit. Kaya Diyos na mangha siya. Di ba? Dapat nga ang Santo Papa na mo na ay prayer room dito sa Batikan, sa tupa mag-ampo siya, nag-ila siya Diyos nga dili siya. Ang Diyos sa langit. Pero tungod kay kanang iyang katungdanan, labaw, leader, so pwede gamiton ang titulo sa Diyos. Para sa gunaan ng father, nganong gamiton mo na sa leader sa pamilya. Kana pong Diyos, pwede po na gamiton ng titulo sa kanang leader gyapon sa Santo Papa, pero igo lang gigamit. Dili kay sa kahimtang yun nga na Diyos na po ng Santo Papa. No way, dili nga na naon pagsabot. So, maubitaw nga, ang mga dili katoliko unta, mga separated brothers and sisters, dapat pangutan-on, tun-an yun nila ang unsa yung gitudlo sa katoliko. Kay kung ma-misinterpret na to ang mga Catholic teaching, mo nang muingon ta nga na sayop kuda yung katoliko. Di ba? Mabisan na ko niya to. Ang ipaminaw na ako, mga dili katoliko, sila may mupasabot, hapit po kung bulag sa katoliko. Pero sa lihang nakadungog kong mga Catholic explanation, ang uban gali, mga dili katoliko po nga na-convert, oh, nakasabot na sila, nausab ang akong panglanto. Mo nang wala akong mabiya sa pagkakatoliko. So, murag igo naman siguro to, niya ang, kung ang uban ani, iskana lang ninyo sa akong YouTube kung maghisgot ko aning topic nga nung tawag ko na itong father ang pare. So, mauna nga di na literal sense ng Mateo 23:9. Kuha na siya contextual sense ang pagsabot na. So, wala naman di kung panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy Father's Day! Washing liquid. Katong kalaman siya. 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees. Kung antibiotic.
Mrs., kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka! Smart Dishwashing Liquid! Makalamansi o lemon man,